Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ikakatloan nga Domingo karon sulod sa tuig ug ang atong simbahan dinhi sa Pilipinas may focus niini sa pagampo alang sa atong world mission. Ang atong mga Mission Society of the Philippines, MSP, atong iampo ang tanan natong kaparian o ang mga lay nga mga missionaries. Atos ang hatagan sila sa atong suporta, pagampo o pinansyal. Karon sad mao ang atong ikaupat nga nobinaryo sa atong pista sa segunda patron ang Birhen sa Santos nga Rosario. Pinaagi kaniya, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, o ang atong mga benefactors and donors, mahatagan unta sa ilang mga grasya nga gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong og sa buhat og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Gamhanan ug way katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirach. Ang Ginoo makiangayon ug dili siya magpakita og pinalabi. Wala siya magbaton og daang paghukom batok sa kabus. Kun may usa ka tawo nga magampo nga siya gilupigan, ang Ginoo mamati kaniya. Kun ang mga ilo ug mga byuda magampo, sila iyang tagdon. Alagari nga mahinangpon ang Ginoo ug dawaton kaniya, ang imong mga pag-ampo moabot hangtod sa kapanganuran. Ang pag-ampo sa usa ka tawo nga mapaubsanon, musaylo sa mga panganod ug magpadayon pagsaka hangtod moabot sa Ginoo nga labing halangdon, diin magpabilin kini hangtod iyang tubagon, pinaagi sa paghimo nga ang hustisya matuman ug nga ang sad-an silutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang kadayganan mania kanunay sa akong baba. Maghimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Makabati ka nako ang mapaubsanon ug malipay. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat ug dautan, aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Sa pagtuwaw sa matarong nagapatalinghog kanila ang Ginoo, ug sa tanan nilang mga kalisdanan giluwas niya sila. Ang Ginoo
haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ug luwason niya ang mga naguol. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay makasala kanila nga mudangop kaniya. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mobiya ako niining kinabuhian. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang papakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang pagpurong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom, ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasad-on sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudeo ug giluwas ako gikan sa bakba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dadon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Niyaon ikaw, O Gisugilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo, ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis.
Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimog ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga nagpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sugdi ko nog pangutana ng imong tupad. Ingna naa kay sala, wa. Pangutana. I-greet o sa ingna, good morning. Naa kay sala, o wa. So, kitang tanan, pulos kita sadan. Apil na ning nagwali, samot na ring di askilid. Ambot ka tong tuas babaw, o sadan basad na sila. Pero pulos kita sadan, akong tanaw. Mauna, ang Ginoo, kung muduol da niya, dili siya gusto nga magsigita og daig or magpresentar ta sa atong pagkabuutan, sa atong mga nindot nga nabuhat. Di siya ganahan, ana. Ang iya dayong ganahan, matud pa din sa atong Ebanghelyo, ang makalipay sa Ginoo, nga kadang magsigitag angkon sa atong sala. Magsigita ba? Mobita na inigmisa na to, ang una ginatong buhaton, moingon din ta, Ginoo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami. Nagakumpisal ako sa akong mga sala. Unahon gina nato kay maunay makalipay sa Ginoo. Nindot kayo ni nga maong kinaiya kung dadon ninyo ngadto sa pamilya, nganha sa katilingban, nganha sa opisina, kanabitang mag-inangkunay tas atong sala kaysa magsigitag tinudluay sa atong mga sala. No? Na ang Pariseo buutan man ni siya, ampo gud siya kanunay, magpuasa pagyog kaduhas usa ka semana, muhatag pagid siya og 10% sa tanan niyang income. Mas buutan pa ninyo? Kamo muhatag mo 10% sa inyong income kada semana. Oy, mga naong ninyo, ambot lang. Pila may 10% sa 1,000? Sa 10,000? Oh. Kinsa ninyo dinhi ang hilig kayo mohog o kolekta tag 1,000 or tag 100? O kana 10% pa lang na. Oh, ang uban 20 ra gyud kana ra yun. Daginuton ginang pinakadunot ana tagsa ra kay mohog anang. Nya ang inyong income kay moabot man nag labing minus tag 1,000 kada semana. Kuha ginag 100. Ana ibutang dire. Kana kung magbinuotan ta kunuhay, pero di malipay ang Ginoo na gisamutan pagyud sa Pariseo ing sa di ko pariha ng kobrador's buhis na nanguana, nang maritis na samot na gyud. Manghimantay ka ba? Pulos ta makasasala mga igsoon. Mao na inig atubang natos Ginoo magpaubos ta. Unsa may kinaiya sa mapaubsanon, magsigig angkon sa iyang sala, dili magsigi og justify sa iyang sala. Kay kita rabano kusog kita manalipod sa atong sala. Mamakak gyud ta to the max, no? Gay pangutan ako no ang pare, Dre. Musta man dia Dre atong kolekta Dre, musta man. Ay ko sa labot ni. Bitaw na ako magkuang-kuam sa ko dinhi magpa-honest masag ko mo nang ako sang isulti ninyo og pila nay atong kolekta. No? May sa nang ka-monitor sad mo ba? Parehas halin nato sa DOPS ana para sa atong project.
As of yesterday, nahalina na taog. Uy, congratulations di ay. Nitungtong na taog 9,000. 9,040 na ang atong halin. Wow! Dota. Sa ato sang kuan, sa ato sang special slot para karong Biyernes og Sabado nato. Karong simana ganubina naman tas birhen para sa atong pista karong Sabado. Dako-dako na sa taghalin. 3,186 slots. Pakpak yapon. 1,814 slots na lang sa MMTL. Oy, paspas kimog palit kay mahurot gani ni karong adlaw, wa na gid mo'y mapalit. Di mo kaapil sa kuas birhen. No? O na iguman aning misa, palit mo nga tanan haron nga kapalit pa mo. 1,000 na lang god, 814 kabuok slots. Amo na ato ginang i-report din hi. I-report gid nato. Nya ini human sa atong pista tagaan sa tamog husay, pilay atong na dawat nga donasyon, pila pod ang atong na kuan. Pamanday ko kabutang diri kadto bitang second collection ni Father Edgar 178,000 man to ang atong na report no nga nakolekta diri, naasay na puno nga mga 30,000 kapin. So mga 200,000 kapin ang atong madonate ngadto sa parokya ni Father Edgar sa Uling Naga. Pakpak yapon. Naamay ni Dugang pero ang specific nga kuan wa pa ko nalimot kog kuha pero sagdi lang mao na ingon ana ang atong gibuhat. Ang gusto sa Ginoo mga igsoon nga kita magpaubos atubangan niya ug muangkon nga kitang tanan pulos sadaan ug pulos pudta kabus. Mao na diri sa unang pagbasa niingon gid diri ang Ginoo pinaagi ni Propeta Sirach nga ang Ginoo maminaw gyud ug motubag dayon sa panginahanglan sa mapaubsanon ug sa kabus, sama sa mga byuda, mga ilo, mga dinaog-daog, tubagon ginas Ginoo ug labanan ginas Ginoo. Iya ginang panalipdan. Kita magsigitag hangyo sa Ginoo nga tabangan ta pero mapahitason kay ta ngadto sa uban di siyam tabang nato. Muna sa atong ikaduhang pagbasa sa atong salmo, tanawa atong salmo ha sa toy atong tubag. Nindot kay ito ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Na siya ang atong kuan, atong tubag. So kinahanglan kitang mahimong kabos kay mao na iyang patalinghogan. Nya kining kabos mao ni sila ang mga taong magpaubos kanunay, magsigilan nig sanong, sir, yes sir, yes ma'am. Nasa noy kabos nga mga buangon pero kasagaran gyud sa iya gyung kinaiya ang dali gyud kayong mo paubos ug mo dawat bisag unsay mo isulti kana gyung kabos. Tistingi kaning nagwali sugua pagpasilhig anang mga tubig nga naglinaw diya sa kuan. Diya bas gawas. Musugot ni dili. At testing yun niya. Hasta ikaw maikog ka musugo, di ba? Kay medyo arang-arang man ikaw. Dako-dako ni kolekta usahay. Pero kanang mga kabos diya, nag-ingon mo, silhigin, padir, pa, naginag maayo dayon. Nasa na yuban, magyaw-yaw sana, nugos ni pariya. Pero di, ginakareklamo. Mao na ang Ginoo ingon ana sa na siya og makabusta sa iyang atubangan di kita magpagarbo okay kayo malipay gid siya pero kasagaran nato inigduol nga ni simbahan di man mosugot igsugo os Ginoo ingnon kas asirit diri lingkod sir aray ko diri buot ka nako taran taga sa talikon mo debuot mao man na may uban dinhi nga di gyud mosunod sa palingkoron. Mahalingi lang gud taong asirit kusog kay nila ka adto ta dito ma'am sir kusog kay sila ko pag uwa naman ilingkod naman dito mga buangon mo
Kamong wa mo sunod sa asirit, impiernohono na mo. 14 taon na tong hago diring hanay sa inyong lingkuranan, di pagyud mo sunod, mga buangon. Maoy magbuot sa ilang kinabuhi. Kana usala na ka-ekspresyon nga mosunod tas Ginoo, kabus aron kaluy-an tas Ginoo. Napay daghan nga mga butang nga angay untang buhaton. Kita manggoy kusog ay mo diktar sa Ginoo. Ginoo ayuha intaw ng akong sakit. Ginoo makatrabaho unta kog arang-arang, ma-promote unta ko. Ginoo ma-bright unta ning bugo kong anak. Ginoo kining akong bana nga portigyud ka palainom, mubiya nang tanis iyang bisyo, mubiya nang tanis iyang kabit. Usba intaw ning libakira kay na kong silingan Ginoo nga di na unta ko sighag libak. Mao man ay ato. Di ba? No. Ina, lingay mo tupad na. Inana ka no? Inana ka. Oh, inana na eh. Aon sa maday sakto untang ampo nga mapaubsanon. Ingna, Ginoo makadawat unta ko nga wa ko'y kwarta. Ginoo makadawat unta ko ani akong bana nga bisyoso kayo nga di unta ko masuko niya. Ginoo makadawat unta ko ani kong anak nga porting tapulana, bati pagyugnaw murag liwat nako. Ginoo makadawat unta ko ani akong silingan nga gasigig libak nako, dili unta ko masuko niya. Kana tanawa di ba tabangan dayon kas Ginoo, iguli nimo sa inyo pag abot sa imong bana hubog kayo, igo ra kang maingon, hala akong bana hubog, naluoy sad ko niya Lord, nganong wa naman ko masuko. Yung Ginoo, awa na, nipikto ng imong pagampo. Di ba? Tanaw kas imong anak, sigig duwa sa computer niya, pertinasad yun din taong, kuana ba, adikas computer, niya imurang tagaag pagkaon, niya imurang ingnon, niya, musta man ka dong, malibong ka, ano wa naman ko magyaw-yaw sa kong anak, yung Ginoo, gitagaan natin kagrasya. Naagi ang kabit sa imong bana, igor sa kaningon, day, asa man ka, sa ato ko unahan, mubo kay short, halangan nung waman kumasuko ato Lord, sa niipikto na ang imong pagampo, kay gitubag tika, kay nagampo kang mapaubsanon. Mauna si San Pablo, sa ikaduhang pagbasa, wa siya magampo nga buhian siya gikas bilangguan, wa siya magampo nga di siya patyon, nagampo siya nga makasabot siya nganong gipriso siya sa iyang pagsangyaw sa maing balita, o nganong putlan siya sa liog, nga unta nagbinuutan man siya, o nakasabot siya, naghimo siyag suwat ngadto ni Timoteo, karon moabot na ang akong kadaugan, madawat na nako ang ganti nga langit nun nga dili malaya, nga naman padong na kong mubiya ni ining kinabuhia, kay putlan na naman siya sa liog, gischedule naman. Nganong na-schedulean man siya ato, kay way milaban kaniya, miatubang siya sa korte, way abogadong nitabang niya, gibiyaan siya sa tanan, apan nitabang niya ang Ginoo. Giunsay siya pagtabang sa Ginoo, wa siya padaugas kaso, na konbikto siya sa korte nga iyang giadtuan, pero gitabangan siya sa Ginoo nga malipayon siyang mudawat sa sentensya sa kalibutan nga mao ang kamatayon. Ndotan? Katapusang lingi sa imong tupad, yung naganahan ka maliwat ni San Pablo. Mao na ang mahal nga Birhen Maria nga atong gipasidunggan diha sa Santos nga Rosario, makita nato nga wa gid siya pagmahay sa Ginoo sa tanang kasakit nga naabot siyang kinabuhi, mo nang nakaabot gid siya didto sa misteryo sa himaya. Misteryo sa himaya, naabot gid niya. Kaya nga naman, wa may reklamo. Kita mga reklamador man, kakita la sa amin nga ang iyang kilay nipis, kis-kis dayon, badlis dayon. Wa gani ka pasalamat, Lord, salamat gani ako'y kilay. Makadawat unta ko nga nipis og katag ang akong kilay. Kana, ikakita siyang buhok nga bati na ala color dayon, ribbon dayon, di gyud kay ingon Ginoo salamat nga na ako'y buhok, makadawat unta ko ani akong buhok nga wa gyud ayo tan-awon. Sigon sa standard sa kalibutan. Ana god ni kakita siyang ilong nga piyang ahla, idat gyud sa ilong. Wa gad ka pasalamat nga napakoy ilong nga akong gigamit paghangos kada adlaw, ana hasta pag lamok ako pang mahanggap sa kong ilong.
ang gitanaw, ang purma ragis ilong, ang function sa ilong, wa gyud ka pasalamat nga makaginhawa pa siya. Way batasan. Di ba? Ano? Ginoo, salamat nga naa pa ko'y kwarta, ipalit ko nig slot, liguna og dasiga ko nga dita ko magsigig kuan, ingon nga unya na lang karon dayon ko mo palit. Ana? Nga ipalit nimo makaingon dayon ka, hala no nga nung nipalit man ko, nga ipapalit man tatog bugas. Gilig-on ako sa Ginoo. Ato sa inyo, magsige na lang kag hingoy-ab, wa na kay bugas. Ginoo, lig-una taon ko nga malipay lang yapon ko. Nawa, di ba? Malipay ka, inighanap na sa imong pananaw kay wa na jud kay bugas, wa kay kaon, malipay jud ka nga nihanap ang imong pananaw apan nisiga og malipayon ang mata sa pari nga namaligyag slat. Oh. Salamat Ginoo nga nakahatag kog kalipay anang among pari nga wa gyud hunong pamaligya anang iyang slat. O sunod panahon imo nang nahinom, imo nang nakita nga nibarog na ang nindot kaayong structure diri simbahan ug daghan ang nagpasalamat kay magamit na sa tanan. Moingon dayon ka, Lord, nakaapil gyud ko ana yung Ginoo bitaw, pero karon ni anak ka sa langit kay patay naman ka. Namatay kas kagutom sa sige nimong palit og slat, pero tuwa kas langit sama ka ni San Pablo nga nagpaaga sa iyang dugo, namatay apan nabuhi didto sa langit. Di ba? Okay. Last na lang lingi sa imong tupad. Ing na kapila na ka nakapalit og slat. Pangutan ingon gani kadaghan na. Ing na congratulations, pwede na ka mamatay. Di ba? Sige, manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Novena sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsoon, ang atong maaghop o yamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbubo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno sa mga mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pagampo sa Santos Uyamot nga Rosario, ug tungod niini na bag-o og nakalingkawa sa kadautan ang tibuok kalibutan, uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikaupat nga adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo tungod sa dako uyamot nga pagpahiuyon mo sa kabubuton sa Dios. Ang Ginoo anaa kanimo tungod sa hingpit mong pagkahiusa sa anak sa Dios, tungod sa malipayon mong pagpakigsandurot sa imong anak nga si Jesus, kay ikaw man gayud ang matuod niyang inahan. Ang Ginoo anaa kanimo kay sama ka sa iyang labing hinigugma nga alagad, sama ka sa iyang labing pinalangga nga esposa, ug sama siya sa anak nga labing matinahuron ug masinugtanon sa iyang inahan nga mahigugmaon uyamot.
ug kay anaaman sa kamot mo, o halangdon nga rayna, ang mga kagahuman sa Dios nga labing gamhanan sa nga tanan, tabangi kami nga imong dalaygong uyamot nga anak, muanhi og magpuyo dinhi kanamo, aron pagpaanyag sa among kalag ug pagbag-o sa among mga kagawian. Himua kaming takos nga puloy-anan sa anak mo, tungod sa among mahigugmaon ug matuhong pagkalawat sa iyang lawas ug dugo. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan, sa kanunay magmanggihatagon sa tanan nga mudangop diha sa Dios. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang nangulo sa atong nasod, muhatag sa tinuod nga pag-alagad ngadto sa kabus, sama kang Kristo nga mialagad sa tanan nga puno sa gugma, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga binilanggo makaangko na sa kagawasan gikan sa kasalanan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-antos sa sakit ug biktima sa daotang espiritu, makabaton og kusog gikan sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahamanunta sumala sa atong mga giplano gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay daduna sa langitnong gingharian, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O langit nung amahan, amo nang naangkon ang tinuod nga kalingkawasan, kay kami misalig man kanimo diha sa dakong pagpaubos. Dawata ang among mga pag-ampo, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, among inahan. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad, o gitugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na kibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao, pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit ug busa, ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Hinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, itugot sa imong katawhan ang imong panalipod o grasya, hatagi sila sa kaayuhan sa kalag ug lawas, hingpit nga gugma alang sa usag-usa, og himua sila nga kanunay nga magmatinumanon kanimo. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod ta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa dunggon tas Ginoo. Niya mahitabo ra ni kanunay kon ang atong kasing-kasing kabus ug mapaubsanon. So, salamat sa atong mga mapaubsanon o maalagaron nga mga kaigsuunan nga mialagad ining atong misa karon, nga atong mga lain-lain nga mga ministries diha sa gawas, ang atong PIMAG, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, ang atong PYCC, ang love offering assistants, ang atong lectors, salmista, ang atong mga sacristans, ang atong ITs, mga nag-manage sa atong TV monitors o sa atong pag-upload ngadto sa social media, ang atong mga naglimpyo sa simbahan, ang nag-decorate niini, ang atong mga Heavenly Joy sponsors or donors, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga ni-offer karon sa atong misa, ang atong pilgrims, ang Cofradia Group 4, Cofradia de San Vicente Ferrer. Unya, ang atong ni offer karon sa mga formal offerings, ang bread and wine offerers, mao sila si Mr. Alvin o Mrs. Telma Dayday and family. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Karong hapon, ang atong novena, alas 5 sa hapon. Ang atong motorcade, mo sunod human sa misa. So dili na before sa misa ang atong motorcade, human na sa misa. Tingali mga 6:30. Kay aron ang atong paglibot ngadto, murabag ubay-ubay ta. Kutob sa gusto mo kuyog. Ang mga pahibalo, ang atong update sa atong mga nahalin nga slots, ako nang gikaingon kaganiha, ang atong dopes para sa pagtukod pohon sa atong kumbento na natay halin as of yesterday nga niabot og 9,040 slots, na apay 45,960 slots nga available sa atong special slot nga Mother Mary's Transforming Love or MMTL. Ang atong halin niabot nag 3,186 slots. Doon na pa'y 1,814 slots nga tag 500 per slot nga available. Kutob ra ni karong Sabado ang atong pagpamaligya niini. Atong hatagag masipang pakpak ang namalit sa atong slots. Ang katuno, ginagmayng kausaban sa atong pagsaulog sa atong fiesta, segunda patron nga fiesta, ang motorcade, muna karong adlaw, humana sa misa na buhaton, nya Lunes ngadto sa Biyernes, human gihapon sa misa. So kung alas 6 ang atong misa, adto na tingay sa mga alas 7:30 musugod ang atong motorcade. Ing kapader gabi naman kay na ang atong naandan mao kini. Ampo, nobina, misa. Human, kalingawan dayon, basketball, disco, variety show, hangtod na kaadlawon.
Daghan kayong tao manambong dito. Pero sa ampo, rosaryo, nobina, o sa kaning misa, para sa pista, hapit way tao. Nga karon, at ako ning ginahunaan nga puslan mang ganahan kay mo di ay magluwaw, inighuman sa misa, mas maay pa nang magluwaw ta nga nagsuroy-suroy ngadto kuyog sa mahal nga birhen o sa atong mga santos kaysa magdisko ta, magsigi ta ng varietisyo nga magsigi pagpamalikas diha mga laway kayog mga isulti anang mismis nga hasta pari maglaway. Mas may pag ngadto ta magprosesyon tas birhen nya manguli ta dinhi gabi na muditso tag pamahuway ngatog no kay kanira ba sa ato mga batan-on karon manglupad ini kagabi magsugod anang alas 8 alas 9 gabi manugpa sidlak na hapit ang adlaw. May pag ato na lang sang sugat-sugaton sila dito sa mga kabungturan atong motorkidon basin pa matintal og kuyog no kaysa mulupad lag ditso murag mga kwaknet mas maayo pag manglupad nga kuyog-kuyog ang mahal nga birhen mo na kamong mga naas daplisdan panagkot mo kandila ang mukuyog magdasag mga suga anama mo yung mga sakyanan magsuga ta ya kadtong mga naghimog mga boats des kilid-kilid hala pamutangin na inyong hayag-hayag des kilid ay dir ang inyong gamiton kana ba mga so aron nga maningitom ng inyong ilong ug hinanggap anang mga anuhos or kana bang mga solar unsay depende ninyo hayago nato ang palibot niya sa motorcade asa kaning Grand Motorcade sa Pizza 28 kat sa Birnes hangyo na ako sa mga kapilya nga mukuyog mo ani magda sa inyong mga patron kay mao na niya nga atong Grand Motorcade masuway pa kog hangyo sa atong celebrant niini nga mao si Bishop Ruben Labajo kung pwede mosugod tag 5:30 haron nga sayo-sayo patakay murag daghan-daghan ni mo kuyog ani kadto mga buutan. So okay ha. Ikatulo, November 1 and 2 mao kini ang mga espesyal nga kalihukan. Una, pamisa sa mga santos. Giawhag ko kamong tanan, territorial ug online parishioners sa pagpamisa, pasalamat ug pagpangamuyo sa tanang mga santos nga inyong mga paborito ug nailhan. Labing daghan 12 ka mga santos ang atong pasalamatan o pamisahan sa November 1. Dili, before sa, basta, santos. Nya pagkuha lang mo og espesyal nga mga envelope diha sa gawas nining simbahan. Alang sa mga online parishioners, palihog lang mo og pag-message nako og sa atong mga authorized persons nga atong i-flash matagmisa nato dinhi sa panahon sa kantas offertory aron inyo sang mapadala ang mga ngalan sa mga santos nga inyong pasalamatan og pangayuan og panabang og ang inyong donation ipadala lang pod sa naandang pamaagi. Kining maong mga santos og pamisa atong basahon sugod sa October 30 next Sunday hangtod sa November 1. Kaya ka naman November 1, adlaw na sa mga santos, pistas mga santos, di ta mo basag kalag diha. Di ta mo basag kalag santos atong basahon. So good, next Sunday hangtod November 1. So na mga envelope diha, panguha lang niya mo niya, suwati. Pamisa sa mga kalag, mo na itong naandan. So giawhag sad mo, pagpamisa sa mga kalag, sa inyong mga nangamatay nga minahal sa kinabuhi ipanguha lang mo diag mga envelope pwede ra sad nyo butangan og papel aron isod ninyo dito ang mga suwat kung dili na paigo sa atong space nga gibutang unya basahon ni nato sugod sa November 2 hangtod November 30 so mga online parishioners mao gyapon inyong buhaton i-message lang unya ang inyong donation sa maogya pong naanda natong paagi. Ikatulo, natong buhaton contest sa look-alike saints. Look-alike saints. By chapel ni. Pagahimoon kini dinhi sulod sa atong simbahan human sa
alas 5 sa hapon nga misa og short procession sa November 1, 2022. Kay Sunday Mass man ta sa November, wa lang tay alas 7 gabi. Human sa alas 5 nga misa na iprosesyon nato ang mga look-alike saints nga libot lang sa simbahan o niya anhidayon sila dinhi mag-contest. Ikaupat, karon kay World Mission Sunday man, mutabang ta sa atong mga Mission Society of the Philippines, pinaagis paghatag og financial nga halad. So mosuroy rong atong mga asherates mo distribute og mga sobre. Kung gusto mong mutabang, dawata lang ang sobre, either sudlan dayon ninyo karon sa inyong halad, nya ihog dito sa atong boxes na sa likod, o niya kung pananglitan sa guwap amoy kwarta, dadala na sa inyong balay, ibalik lang niya dinhi within this week. Kay i-remit na nato on or before Saturday. I-remit na nato ngadto sa MSP. Mga 500 ra na kasobre ang ilang gihatag nato, so first come first serve lang ang atong kuan. Sige, dawata sana ninyo. Sa katapusan, sa makausap pa, pahinomduman ta mo na ining musunod, ayaw mo kalimot sa paghatag sa inyong love offering para sa atong upkeep sa parking areas. Ang atong CRDI, ang atong koral, murag na human-human nagpintal, ang atong CR, gitrabaho nagmaayo kay kung mahimo, publisingan ta na ni Bishop Ruben Labajo sa iyang misa o niya dinhi karong Pitsa 28. Kita na mo sa atong CR. Bahala na mo diha. Pero inyo nang tabang dinhi atong gigamit diha. Ikaduha, balikon gyapon ako pagsulti, hinaya pagpakli na mga ludhanan, ayaw ibunal. Karon apay pipila nga mipaka, jotay na lang noon. Congratulations sa nag-amping na sa pagpakli ni ana. Tudloi ang inyong mga anak. Nya naatay gipamaligya nga dihas gawas nga ang bag-ong lungsuranon mao ni ang atong opisyal nga pamantalaan sa atong Archdiocese of Cebu. Katong gusto nga mobasa-basa niini ug ma-inform sa mos kalihukan sa atong Archdiocese, pamalit lang mo dihas gawas. First come, first serve lang gihapon kay limited man atong kopya. Nya sa inyong pagpadala di ay sa mga online parishioners, sa inyong pagpadala og hinabang dinhi, nakamatikod kong daghana ang nigamit sa akungan, mahog og silag mga scammer, no? Kanang mogamit sa akungan, butangan pagyud og kana ganing nga nako ang ilang account diha sa YouTube o sa Facebook, unya mosolicit traba og kaning financial nga tabang. So siguro alang gid ninyo mga online parishioners nga kung intended na dinis parokya, tanawa gyud sa atong online nga misa, inigkanta sa offertory o sa final song, i-flash man na diha ang atong mga accounts o ang mga contact persons. Maura gyud na sila ang inyong mapadadaan. Other than that, scammer na siya, ha? Ayaw mo patuyang aron dili mausik. Pero makakwarta sa doon ang scammer, okay ra sad gyapon. Mabuhi sad sila. Kung inyo gud silang tagaan, di okay ra sad gyapon kay mabuhi sana sila. Sige, manindog na ta. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas og kalag og tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way pagkatapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong isinggit sa makatulo, Viva Virgen sa Santo Rosario. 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 Masipang pakpak sa atong mahal nga inahan nga langitnon. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kalimot ay kuda atong pasalamatan ang atong mga children nga buutan kaayo nga nanimba karon. Congratulations. Salamat sa inyong kabuutan. Balik-balik pohon.